blessed are we, how blessed are we today, di ba? Pagkamahay sa panahon, although init po. So, ang pangutanan ako, blessed ba? Tinuod bang blessed kita karon? Tungod ni ining walay ulan, apan init man po. Ang uban din higi kang pasalayong mga lugar, makaingon po kita, we are blessed that we are here. Dili ba? Mura og the fact na nakaabot kita dinhi bisag layo tuod ang atong gikan kita sa layong mga dapit, tagyong mga dapit, tinuod yun nga kita blessed. We are indeed blessed even to be here. So daghan ang mga blessings nga atong madawat. In fact, ang uban tingali karon nagpasalamat for the blessings of life, birthday karon, or the blessings of good health, or unsa pay mga blessings nagkatigom tingali ang inyong pamilya karon. These are all blessings, doubtless. Apan karong adlaw pod mura og gipahinumdum kita sa Ginoong Hesus. Blessed rather are those who hear the word of God and keep it. Si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kana siya, it is dili na siya hunuhunan natong blessing, dili ba? Usually, sama sa babae nga biduol kang Jesus karong adlaw, lahi ang iyang pagsabot pagkita sa blessing. Mingon siya, bulahan ang babae nga maoy nagsabak o nagpasuso kanimo. Walas mingon si Jesus nga dili tinuod. Tinuod na siya. Apan, blessed rather, murag mingon siya, dili lang na kanamao ang blessing. The blessing is also because the woman nga nagpasuso, nagsabak kanako, maupoy namati sa pulong sa Dios ug tagtuman niini. How do we know that we are blessed? Just because we are happy? Kung sad di ay kita, dili na kita blessed. So, maayong pangutan natin ngali, how do we know? How do we recognize? Unsa man nato pag-ila nga kita na panalanginan? Tingali ang usa ka maayong tubag. Remember ang ato ang celebration gahapon, Assumption of the Blessed Virgin Mary? I think when one is in heaven, na diha makasiguro na kita na blessed na gyud ta, because it is a blessing that will never be gone. Dili na siya kuhaon na, dili na siya mabawi. Magpadayon siya, magpabilin siyang blessing hangtod sa kapit na gyud sa panalangin sa Ginoong Dios. Mao sila nga atong gitawag nga saint. We know they are blessed because they will no longer die. They are blessed truly. Despite the fact na ang kamatayon in itself is not a curse upon the last enemy to be conquered is death. Kaaway ra gihapon. So mayong pahinumdum ka natong tanan sa buot ipasabot sa Ginoong Dios, sa Ginoong Hesus, sa gitudlo sa simbahan bahin sa panalangin. So mao na ang ako ang unang point. Secondly, a blessing, especially the blessing from God, it is what we most like. Mao tingali nga niingon si Jesus, blessed rather are those who hear the word of God ug nagtuman niini. Ang namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Makahinumdum ba mo sa atong tubag sa Salmo? Pamati anak nga babae. Pamati anak nga babae. It's about listening. Open your ears. It's about the Word of God, which is for us a blessing. Usually, dili kita magunahuna nga ang pulong sa Dios usa ka blessing. Kung kita makadaog og loto, kana blessing na siya. Or kita maluwas sa usa ka surgery, kana blessing na siya. O sa aksidente tingali. O inig-celebrate sa ato ang birthday, blessing na siya. Pero ang Ginoong Hesus, He tells us today, is telling us today, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. They are blessed. Why? Una sa tanan, kana siya makasiguro gyud ka nga ang pulong sa Dios gikan sa Dios. Usahay ang mga blessing nga atong pagadawaton,
wala kita makasiguro kung gagikan gud siya sa Dios. Pananit makadawat kita 1 million pesos. Asa ka nagikan? Of course, tungod nga nalipay kita, og dako kaayong kwarta, makaingon kita, gikan gud ni siya sa Dios. Mailan nimo gikan sa Dios, dili lamang sa instant nga iyang gihatag, kung dili sad sa bunga ni ini. Unsa may bunga sa atong nadawat nga blessing. Ang tinuod nga blessing, dili magdala ka nato o dautan. So ang Ginoong Dios, sa iyang pagbuot nga kita, mabulahanan, mahimo kitang mapanalanginan, ang sinugdanan sa tanan, ang iyahang pulong. Dili ba gawas ni ining simbahan, diha sa naay 10 commandments, we would never think of those as blessings, apan sa pagkatinuod, pulong to sa Diyos, o mahimong matuman. Blessed rather are those who hear the word of God and keep it. Bulahan hinon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ni ini. Ningon ta, ang unang example good ni ini, actually, dili si Maria Santissima. Kinsa man di ay, si Jesus, nga anak sa Dios. Nga naman, di ba, he was sent, gipadala siya. Sa ato pa, ang pulong sa Dios, misulti kaniya, ug siya misugot. Namati siya sa pulong, ug nagtuman ni ini. Hangtod sa siya mamatay, di ba? Dili ba moingon siya, not my will but yours. Dili ang ako ang kabubuton, kung di ang imuha ang matuman. Kung sa may connection sa pulong ug sa kabubuton sa Dios. Usually, ang Ginoong Dios magpahibaw kanato sa iyang kabubuton, pinaagi sa iyang pulong. Mao nga sa Salmo, pamati. Nganong kinahanglan pamatian ang pulong sa Dios, kay mao kana ang iyang kabubuton. Ang magtuman ni ini, mapanalangin ang Diyod. Kaya mao maingon sa Ginoong Diyos, mao may ang pulong sad. Again, ang uban sa mga sugo sa Ginoong Hesus, lisod kayong sundon, sugton, apan mayong hinumduman. Bisag lisod, it is a blessing. Karong adlaw gi atong gihinumduman ang mahal nga birhen sa Fatima. Ang mahal nga birhen sa Fatima, usa ka messenger. Dili ba? Ingon pa nato sa una pa, ang iyang mensahe, ako gikan sa langit. O ang iyang mensahe, gikan sa langit. Sa ato pa, gikan sa Dios. Kay siya sulugoon man. Ang sa kasulugoon, musugot ra sa sugo sa iyang agalon. Dili magbuot-buot. Mao nga, ang mahal nga birhen, bulahan yun. Karong adlaw naay usa ka antifona sa pagsugod sa misa ang moingon, gipanalanginan ikaw o Birhen Maria sa Ginoong Dios sa kahitasan labaw sa tanang babae sa kalibutan. Gihimaya ang imong ngalan sa ingon nga dili gayud muundang pagdaig kanimo ang katawan. Nganong mahitabo man tungod nga ang mahal nga Birhen Maria namati sa pulong sa Dios, nagtuman ni ini. Sa ato pa, iyang gituman ang kabubuton sa Dios. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios mo ay sinugdanan sa tanang mga blessing. Magunahon na kita pananglit. Kanong mga Domingo, yaging Domingo ug sumusunod pang mga Domingo, atong nadunggan ang Ebanghelyo bahin sa pan nga gikan sa langit. Ang pan nga maghatag og kinabuhing dayon, walay katapusang kinabuhi. Apan ang pan, muhatag lang na siya og kinabuhi kung mamati kita sa pulong sa Dios ug magtuman ni ini. Nga naman, makasabutan ni ini. Dili rin ba kita makakomunyon? Dili kita makakaon sa pan kung dili kita sa mamati ug dili kita magtuman. Kinahanglan mamati ug magtuman. Mao kini ingong panako ang sinugdanan sa pagkabulahan. Mausad ang pagsugod sa panalangin sa Ginoong Diyos. Sa ato pa, ang Ginoong Diyos magsugod siya sa pagpanalangin, pinaagi sa iyang pulong. Dili ba mo ay sinugdanan sa tanan nga maayo ang pulong sa Diyos. When God created the heavens and the earth, misulti siya. Ug kahuman sa iyang pagsulti niingon sa Biblia, and God saw that what He made was good.
Tanan nga atong madawat nga mga panalangin gikan sa pulong sa Dios. Mao tingalin sa katapusan sa misa, ang pari manalangin kanato pinaagi sa pulong. Panalanginan kamo, dili ba ingon sa pari sa makagagahom nga Dios. Unsa may opposite sa blessing nangutana ko ni Father John, murag tunglo man tingali, curse. Opposite sa blessing is a curse. Kung ang pulong sa Dios ang sinugdanan sa blessing, unsa man di ay ang sinugdanan sa curse? Maldisyon. Di ang opposite niini, ang dili pagpamati sa pulong sa Dios. Na ay word na gamiton diha. Sala. Nahinumdum kita sa ikaduhang pagbasa karon, bahin sa sala, sin condemns us. Because it is a sign that we are not doing God's will. Kung ang pulong sa Ginoong Dios maghatag kanato og panalangin, kung ato ning tumanon o pamatian, kung kini pamatian nato aro apan dili nato sundon, kini ang maghatag kanato og maldisyon. Sin ang sala. Even kamatayon gikan sa sala. Part sa curse, which is sin, ang sala. Ako ganahan ko sa pagbasa karong adlaw kining ebanghelyo tungod nga dili ba ang usa ka babae niingon siya kang Jesus. Taliwala sa pundok sa mga tao. So the woman is proclaiming something that is very good in front of the people. Sama kanato dinhi miingon siya, bulahan ng babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Many times we would like blessings like this, dili ba? Unique nga blessing. Ako ara, dili imuha. Ato makitaan nga God wants to spread out His blessings. Ang iyang blessing gusto niya ihatag sa tanan. How is this possible? Instead nga moingon siya, kay kung ang burahan ra, ang babae nga nagsabak ug nagpasuso kang Hesus, usara na siya ka babae. Apan si Jesus mitubag. Wala si mingon nga daot dili tinuod imong gisulti. Apan ingon siya, ang blessing sa Ginoong Dios gusto sa niya ihatag sa tanan. Unsaon man nato, mamati o magtuman sa iyahang pulong. It spreads the blessing to everyone. Tanan mahimong mudawat niini. Tanan mahimong bulahan. Tanan actually mahimong balaan og santos. Tungod nga tanan na may kapas nga mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ningon ko, gahapon atong gisaulog ang perfection of the blessing na nadawat sa mahal nga Birheng Maria, assumed into heaven and made queen of heaven and earth. Kita, mausad ka na ang pagtawag ka nato. Gipailala ka nato gahapon, kung sa'y mahitabo sa katao nga dili lamang magsabak o magpasusos sa Ginoong Hesus. Kay usara na siya kababae, kung dili ilabi na gyud kadtong namati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Pero mahinumdum ko sa usa ka giingon sa usa ni Moises. Now, ingon niya, nasa inyong atubangan karon ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Make your choice. Gituduan kita sa Ginoo. Giklaro niya kanato kung asa gikan ang panalangin. Ug unsa mahitabo kung kita mapanalanginan. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini.